Hi, that is Michelle. Karon pagusod ako ka voice record sa among pang-grocery ni Agi day. Dari na kami sa wholesale day. Tapos nananaw kami day kung unuran mga sale nga nakaipamikit raman dinon. Haban sakto sab gazud day na nakag-grocery kami kuman kay nag-sale ng bugas. Kani gazud siya ng bugas day tag $40 per something siya day. Ansa ko niza. Tapos kuman tag $29 point something rakan siya. Hapan ang limit ra sab niza is upat ka buok kasako. Pwede kang makagpalit ng inganang presyo pero upat ra sad ka buok. Masubra na gani ngan ha is back to original prices. Ilabugas day weekly sale na day tapos ang kanang mga overstock ba. Ampan kung gutumon ka day nakahiliran na daan to ilang mga baligsa diri day na mga sweets. Isasab gaso na tuso na mo diri day yung palit ng itlog day kinahutda na kami. Diri ra kan sab kami nagpalit ng itlog gaso day kay tig $11 da. Haban ni day bread day nagpili-pili pa kami diron kung hamay mas dabo na loon or za to ba isa. Hain kami ni makatipid or hain ba diro ng lami. Pero mas tagpili ra ka namo ato isa ka putos day kayo kadabo loon unom ka buok while dari isa patra ka buok. Hampan day nakaabot na kami diri day sa mga veggies day. Nakadumdum ako nahutda na kami ng carrots. Inirakan sa ba mo tagpili na carrots day mga gagmay ba. Lamian na ba yung carrots day? Inirakan sa ba mo tagpili day kay makalis kami. Uy man ko nakita sa diri na tag isa-isa day pwede magkuha ng isa-isa na carrots day. Tanan man nakaputos day. Since nahurot na ng mga gulay day nagkuha kan sa ba ko ng Chinese pichay. Dapat di gas mawaya ng gulay day kaya tay pansabaw pansagol. Nagkuha kan sa ba ko ng lettuce day. Kaya in case kung maghimo kami ng salad, sandwich or unsa pa man nga na, at least na ako'y makusikusi da na gulay. Hapan dari na kami sa mga jamanday. Nagkuha ko capsicum day kay nahutda na kami. Gana may isagol day sa mga panggisa-gisa day, adobo, unsa ba. Manamis na miss, char. So nagkuha nga kami isa ka pack dirunday. Nagkuha kan sab kami ng tomato dirunday. Joy man ila minuto dirun na tomato day. Ano, nagkuha nga kami ng cellophane day, tas kibutangan ha. Marazogani day kay naay mga gagmay day ng mga tomato day. Kaya ano ba ng mga nakaputos, mga dagko man. Next na ta day, dire na sabte day sa mga prutas day. Di gazud mawaya ang grapes day, present gazud din ni Permi. Kaya kung mangita ta ng TV or something, ayahan ta day, joyet makubkub day. Hapan at least joyet tay vitamina sa kalawasan. Nag-try sab kami ng ila avocado day. Not sure kami diron kung hinug na ba or waya pa. Nagpahikuara lang kami, nag-try kami duha ka buok. Sunod day, nahut na naman sab kami ng karne day, karne na manok day. Tanaw pa kami diron pilay presyo kung hay kami makales. Kani sa mga karnihan day si Munro gazud ak patanaon day. Kay siya man listo makita kung haman mas barato. Ako kay isahay libat-libat naman pananaw. Isa pa nga timbang-timbangon pilay ka kilo. Hangtod sa nakapili ra gazud kami day sa breast chicken day. Haban marazaw gani day nakaagi kami sa dilata. Nakadumdum ako na nahutda na kami ng panggata. Tagsingit sab namo ini mega sardines day upat ta na mo kwaon day na kami makalis man daw kung unom kabukan kwaon day. Since mahilig si Munro ng hayang day upat ra kan kahayang day tagkuha sa nanduha ka dili hayang. Kuya alam na mo makapture sa pag-video day. Next day din ta sa Lucky Me day sa mga noodles. Nagkuha kan sab kami ng beef sa ng chicken day. Hapa na isingit pagazud ni pasta day. Mahilig man si Monro day ng spaghetti. So syempre di gazud mawayan mga gatas day. Kuha kami ng evaporada diron. Tagdungagan na kanamo pagkuha day. Kay isahay amoy ray una mahurot. Hapa pagkatapos naghanap na sab kami ng condensed diron day. Haban lahi na noon ini ak nakita. Nakadumdum ako nahutda na matud ako ini. Nalabzan sab namo ini day pineapple juice. Mga niagi pan grocery nam diri day. Way gisutak nakita na baligsan nila diri na pineapple juice. Puro ra orange ug lain na flavor. Pero kuman amoy ni nakita na first time na nakita nagkuaran sab kami sa kabuok nagtry kami. Pagkatapos ini day dari na to sa crucial part. Lingaw man mag-grocery day. Pero minghoy pagtingpazad na. Waya sa plano ini iba na tamali. Pero since nahinazak na gura ra kan. Dukatawa diri ak tapad. Nakadungog sa tanulti day. Paglugwa na mo ini sa grocery store day joy ni mga ngayut. Unbaranan maka heartbroken. Pero sige ra kalam day. Bawi next time laban lang. So dinira ta day. Natapos na pang grocery day. Bye-bye!